Mga kabiji, mananaw kita. Maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon. Aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG. Botog yun. Botog yun sa BG. Sa BG. Bibog yun. Mga kabiji, kamusta kamong tanan? Mga kabiji, 17 days na lang, bugnong lugay no na, eleksyon na. Andam na ba kamo? Andam na ba ang listahan sa inyo mga kandidatong butaran ninyo? Nasayod na ba kamo sa proseso sa pagbutar karong new normal? Niyato milabayng Sabado mga igala, nakauban nato si Oroquieta City Acting Election Officer Attorney Gina Zaya Sabio. Karon na po, mga ka-BJ, makauban na po nato si Attorney Geraldine Samson, ang Assistant Regional Election Director sa COMELEC, Caraga Region. Mayang hapon kanimo, Attorney Geraldine Samson. Maayong hapon, Aljo. Maayong hapon sa atong tanan mga ka-BJ. Attorney Geraldine, pagkadako ba di ay sa nasakupan nga areas ninyo? Ang Caraga Region is composed of provinces like Agusan del Norte, Agusan del Sur, Dinagat Island, Surigao del Norte, ang Surigao del Sur. Ang unom na syudad kining Bayugan, Bislig, Butuan, Kabadbaran, Surigao ug Tandag. Kamusta na ang pagpangandam sa COMELEC Caraga labi na pila na lang kaadlaw eleksyon na? Sikin sa man ang mga electoral board members, attorney, ug unsa sila kaandam sa eleksyon? Yes, tinuod na Aljo. Ang Caraga Region adunay 5 ka probinsya. Una niani ang Agusan del Norte, aduna sab ang Agusan del Sur, sunod ang Dinagat Islands, aduna sab kitay ang Surigao del Norte ug ang ikalima Surigao del Sur. Niining 5 ka probinsya aduna kitay 6 ka syudad. Apan sa unom, isa niani ang atong HUC na sulod dinha sa Agusan del Norte, ang Butuan City. Sa 5, ang Bayugan City naa sa Agusan del Sur. Sa Surigao del Sur aduna kitay Bislig City, ang Tandag City, ug sa Surigao del Norte aduna kitay Surigao City. Sa atong pagpangandam, Aljo, niining dako nato nga coverage o sakop no sa tibuok Caraga. All systems go na ang COMELEC Caraga. Nakasunod kita sa timeline bisan pa man sa mga pagsulay dala sa UDET. Nakahimo kita sa sakto nga preparasyon based sa gihatag kanato sa Commission on Elections. Sa mga mulingkod isip miyembro sa atong electoral board sumala sa atong ESRA o Electoral Service Reform Act. Ang mga miyembro sa atong electoral board gikan kini sa Department of Education. Wala kitay gi-utilize o gigamit ng mga members sa special board na mao ang atong mga uniform personnel o ang atong mga kapulisan o kasundaluhan. Ang dinhi sa Caraga ang magalingkod isip miyembro sa atong mga electoral board ang ato lamang mga magtutulo gikan sa Department of Education. So far, Aljo, na-train na kini silang tanan ang atong 2 ka miyembro gikan sa kada isa ka clustered precinct. So ang atong pagpangandam sakto pa nakasulod pa kita sa atong mandato o sa atong timeline. Pag-abot sa atong mga botante, unsa ang kinahanglan nilang andamon? Kinahanglan ba doon na ba sila kining gitawag nga identification cards nga dadon? Unsaon man ang mga kining kung nawa ang ilang mga IDs tungod sa bagyong Odette, no? Unsa man ang dapat nilang ipakita na lang? Okay. Kung atong madumduman, Aljo, ang atong mga botante tungod sa atulo, moadto sa opisina sa lokal nga COMELEC, kuhaan sila og biometrics. Apil sa atong biometrics ang ilang bulagway, pirma. Tungod din na nga pamaagi, ang atong EDCVL o Election Day Computerized Voters List, makita ang hulagway sa atong mga botante. So generally and primarily, dili nato kinahanglan magdala og ID tungod kay ang atong hulagway pangalan ug pirma anaa sa atong EDCVL. Gikinahanglan lamang nato ang proof sa atong identidad. Kung adunay challenge o question sa atong identidad, sulod din ha mismo sa polling place o sa presinto. So balikon ko, ang general rule, dili nato kinahanglan magdala og ID tungod kay ang atong hulagway, pirma o biometrics anaa sa EDCVL. Apan kung adunay question o challenge sa atong identidad, kinahanglan kita mag-present og proof. Dili kinahanglan nga COMELEC ID. Ang atong proof sa pagmatuod sa atong identidad. Pwede ang bisan unsa nga valid ID o gina-issue nga ID sa gobyerno
para pagpamatuod nga kung ikaw si Juan de la Cruz, ikaw gyud si Juan de la Cruz sumala sa identification card nga gi-issue sa gobyerno. Sa mismong araw sa bugnong lugay noon o kining eleksyon, attorney, orasan ba sila sa ilang pagbutar? Doon na ba'y limit ang ilang pag-star sa sulod sa mga polling precincts? Pwede ba sila magdaog listahan sa ilahang mga kandidatong iboto o butaran o bawal ni? Sa unang punto, Aljo, nga sa oras sa pagbotar, wala kitay limit, no? Tungod kay dili man pareho ang gipaspason o kahinayon sa kada botante. Kay kung ang atong mga senior citizen, atong orasan sama sa atong mga batan-o, mga first-time voters, so dili nato siya mahatagan o kumpara when it comes to time o kung atong paghisgutan ang oras. So, atong tan-awon ang tibok circumstansya kung gikinahanglan niya tungod sa iyahang personal nga circumstansya, ang iyang physical kung aduna bay defect, ang kinahanglan gyud niya nga dugay-dugay nga panahon didto. Dili lamang nato makita nga adunay laing gibuhat, aduna siya igo-igo nga panahon nga ihatag sa iya hantod mahuman siya. Ang atong mga batanon paspas, ang atong mga edaran medyo hinay. Dili lang nato makita balikon ko nga ano na yung mga circumstansya nga mahimong questionable ang iyang kadugayo dito sulod sa presinto. Dinha sa punto nga kung magdala ba siya og iyahang listahan, pwede kaayo na siya, Aljo. Dili lang tong listahan o sample balot nga gikan sa atong mga partido o mga kandidato tungod kay ang gihatag sa ato o gialaw ka nato dinha sa atong resolusyon. Pwede ka nga magsulat daan para madali ka. Pwede ka nga mag-computer daan sa imuhang gusto butaran para madali ka. So long as aduna kay kopyahan, yung nagpamatuod nga independe nga kinini mo nga sinulat o gilista para mo imong butaran ni ana nga adlaw para mapaspas ang imong pagbutar. Pag-abot tungod sa mga senior citizens, buntis, mga persons with disabilities, dunay mga skip, may mga immunocompromised, doon na ba tayo gigahin nga special lane alang kanila? Yes, Aljo. Even before sa atong pandemya, ang atoang mga senior citizen, heavily pregnant women, katong escorted detainees, katong adunay mga special needs, ang atong mga kaigsuunan nga adunay physical nga depekto, adunay special lane para sa ila. Ang ilang pagbutar, adunay priority. Aduna pud kitay mga presinto nga gitawag nato nga sa imuhang pag-adto sa COMELEC during sa registration period, nag-signify ka nga senior citizen ka o aduna kay mga panginahanglan adto ka adunay presento para kanila. So kini sila gihatagan nato og prioridad o special nga atensyon para masiguro nga ang tanan botante depende sa imong panginahanglan, mahatagan ka og sakto nga panahon o avenue nga makabotar ka o maka-exercise ka sa imong katungod sa pagboto. Attorney Geraldine, sa adlaw sa eleksyon, doon na ba'y nakaandam nga mga help or complaint desk para sa mga nagkasaksi sa panglimbong, unsa man ang mahimong proseso, pananglitan doon ay mga reklamo ni ini? Yes, Aljo. Sa karon, sa kaniadto nga eleksyon, aduna kay gitawag nga monitoring desk. Ang atong Department of Education supervising official magaling po dito para sa tanan natong concern sa mga botante o bisan kinsa nga mosulod sa atong voting center, kanyang eskwelahan. Before sila mosulod, sa dili pa sila moadto sa polling place o sa presinto, matubag na ang ilang mga pangutana. Apan sa karon, Aljo, aduna kitay gitawag nga voters assistance desk. Dinhi maglingkod ang ang safety protocol officer para makuha sa temperatura before ka moadto sa imong presinto o padayon ka nga makasulod sa voting center. Dinhi pod nga desk, pwede nimo mapangutana ang imuhang precinct number o ang imuhang numero dinha sa PCBL para dali na lang ang imuhang pagsulod o dito sa imong polling place. Kung aduna kitay mga reklamo nga angay natong ipadala sa mga sakto nga hingtungdan, pwede nato po dinhi isangon dinhi sa voters assistance desk tungod kay ang desk nga atong gitawag ang hatag og assistance kanato ipatawag kung kinsa katong gikinahanglan o ihatag ang imuhang mga concern kung kinsa ang nanginahanglan. Sa mga nakahimo kung salaod dinha sulod sa voting center, pwede po ang voters assistances matawag ang atensyon para mahatagan po og sakto nga tubag ang kini nga mga insidente. Mapatawag ang atong miyembro sa law enforcement kung gikinahanglan man o galing.
Pag-abot tuod sa mga kandidato, unsa man ang mga bawal nilang buhaton sa adlaw sa eleksyon? Okay. Sa atong mga kandidato, of course, bawal na mangampanya ni anang adlawa. Ang ilahang pagsulod sa atong voting center, pag-exercise lamang o pagbuhat sa ilang pagbutar tungod kay isip kandidato mobutar man gyud pod sila. Dito sa presinto dili sila dapat magbuhat og mga butang nga maka-impluwensya paghihapon sila sa mga botante. Ang ilang presensya dito isip lamang botante, dili usa ka kandidato nga mangampanya paghihapon. Gibawal na balikon po ang pagpangampanya dito sa voting center o polling place ni anang adlawa. Ang ilang pagsulod taman lamang sa pagbutar. Pila man per candidates ang pwedeng mahimong watchers gikan sa local, kining national o party list? Doon na ba'y accreditation process ang COMELEC Caraga? Okay. Ang atong mga kandidato nga independent, ang atong mga kandidato din sa partido, ang atong mga political parties, tukad pa sa una Aljo, no, aduna gyud sila duha ka buok watchers, aduna sila katungod nga nga mo appoint o magpasulod og duha ka watcher. Apan dili kini dungan, alternate ang ilahang pagsulod. Kung mopahulay na ang isa, mopuli ang isa. Kini nga mga watchers gikinahanglan 15 days before ma-submit ang atong mga kandidato o mga political parties og listahan sa ilahang mga watchers dito sa atong mga lokal nga opisina. Dili kini gitawag nga accreditation. Gibutang din sa atong COMELEC Resolution 10727 nga ang atong mga political parties and candidates mo sumiti og listahan sa ilang mga watchers 15 days before election o 15 dias sa dili pa ang election day. Ang kana siya mahitabo ang last nga katapusang adlaw niya karong Pitsa 24 Domingo sumala sa atong balaod. Kung Domingo o walay opisina ang katapusang adlaw nga gihatag kanimo sa balaod nga imong pagabuhaton adto kita sa mosunod nga adlaw nga adunay opisina sa ato pa Lunes. Sa balikon ko, ang accreditation wala din sa local, walay accreditation nga mahitabo para sa mga watchers din sa lokal nga opisina sa COMELEC. Magadawat lamang kami sa listahan sa mga watchers sumala sa gimandato sa atong COMELEC Resolution 10727. Attorneys, katapusan na lang, ang inyong mensahe na lang sa atong mga ka-BG karong umaabot nga May 9, 2022 elections. Ang election is dili para sa Commission on Election o tanan stakeholders, sa tanan nga nagahimo nga mamahimong andam ang plataporma nga para kita makabutar. Ang pagpanguna sa COMELEC uban sa atong mga law enforcement agency, ang mga kapulisan, kasundaluhan, ang Department of Education, ang tanan training o pagpangandam nga gibuhat namo para kini sa tanan natong mga botante tibuok Pilipinas o dinhi sa Caraga ang atong mga karaganon para makahimo kita pag-exercise o pagbuhat sa atong katungod sa pagbutar, isip kini manifestation o pagpakita nga aduna kitay tinuod nga demokrasya. Akong giawhag ang tanan nga dili nato kini usikan, hatagan nato kini og sakto nga meaning, hatagan nato og gibug-aton, hatagan nato og importansya ang maong adlaw. Mubutar kita sa sayo, mubutar kita sa sakto, mubutar kita sumala sa atong naa sa dughan o sa atong konsensya, isip mga informed na mga botante o nakahibalo kita kung kinsay angay nato nga mamuno sa atoa sa mosunod nga tulo ka tuig. Balikon ko ang Commission on Elections o tanan stakeholders na nagatabang sa COMELEC, nagalihok lamang kami para mahatag kanatong tanan ang sakto nga plataporma para mahimong meaningful ang inyong pagbutar. Ang atong eleksyon, nagahangyo kami tanan sa Commission on Elections nga himuon nato kining secured o safe, secured, accurate, free and fair elections karong umaabot Mayo 9, 2022. Mayong hapon usab sa tanan. Alright, daghang kay salamat kanimo Attorney Geraldine Samson, ang Assistant Regional Election Director sa COMELEC Caraga Region. Amping, daghang kay salamat. Mga ka-BG, sa mga musunod nga episode, lahi-lahing riyon o probinsya na po ang atong ipalambigit din his BG. Botog yun ha, sa Bibog yun. Ako pa gihapon ang inyong alagad, kahanginan, ang inyong ka-BG, bisayang gwapo, Aljo Bendijo. Back to you, ka-BG babaerong good boy, Ian Huerbana.
Mga kabiji, mananaw kita, maminaw ug magkaton para sa umabot na eleksyon. Aron dili kita mailad ug masayon-sayon. BG, botog yun. Botog yun sa BG. Sa BG, bibog yun.